Kamu nagtanaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu, kapartner mo sa balita o serbisyo. Ang bagong yugto ng ating himpilan, ang Sunshine Radio, ay SMNI Radio na! Patuloy kaming magbibigay ng mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ang SMNI Radio ay magsisilbing totoong boses ng bayan at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Handa ang SMNI Radio na maging kasama sa bawat yugto ng buhay ng mga Pilipino. Inyong maaasahan na patuloy na magsusulong ang SMNI Radio ng pagbabago at pag-unlad. Asahan ang mas pinaigting at mas pinagandang mga programa na ihahatid ng SMNI Radio. Hindi rin mawawala ang mga programang magbibigay inspirasyon at pananampalataya natin sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak, Pastor Apollo C. Quiboloy. Tuloy-tuloy sa pagkikinig at panunood dahil sa SMNI Radio, araw-araw kami magsisilbi sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglakang nga nabuhat na ug angay pang buhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasod sa kinatibukan. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Good afternoon mga kapartners! So welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan sa another productive episode nga itong mga pag-ubanan. Kauban na to ang partner na to from National Nutrition Council aron hisgutan mga kapartners kining gitawag na to nga kidney or National Kidney Month mga kapartners, no? Kining naisakit labi na sa chronic kidney disease. Importante kay ni pahinumduman gyud nato ni atong mga kabanay, no, kung labi na kaning mga nagakaon gyud dinadili, no, mahimong cause ni sa kidney disease mga ka-partners, no, kay naghamugoy klase kung genetics siya, so most likely naa siya chances nga magka-kidney jud ka, no, sama sa diabetes, high blood, no, magyapon na, no, napoy chances nga magka-kidney ka kung ang lifestyle nato labi na ang ginakaon nato primitive puno sa parat, mantikaon ug uban pa nga to the extent, no, nga atong kidney mga ka-partners kabalo man kita sa role sa atong kidney, no, mo ni taga-sala, taga-filter sa mga hugaw sa atong dugo. Nya kanang hugaw mga ka-partners gikan na sa atong ginakaon nasa atong digestive system, tapos ginasalo na sa dugo nato, ang dugo nato munay mo pabuhi, no, sa atong mga cells, millions of cells sa atong lawas mga ka-partners, no, nya para mahimo tang healthy kanunay. Pero pag abot anas kidney mga ka-partners, kay syempre ang kidney mo na yung nagasala, naga-filter sa atong dugo, tanggalon tong mga toxin, tanggalon tong mga dili matong magamit, ibutang to siya sa proseso nga diin mo na igawas na to na pinagi sa ihi or atong atong i-CR, no? Pero pag failure ang kidney, mo na yung problema mga kapartners. Mo na tahisgutan, no? Kauban na itong partner from National Nutrition Council mga kapartners. So, sundin ninyo atong programa, no? Live ta karon sa atong official Facebook page, DYAR SMNI Radio Cebu, SMNI Cebu, SMNI News Cebu, Visayas, Facebook page, o sa kapartner ng bayan Facebook page mga kapartners. Atong madungganing tanan nga discussion kauban na to ang National Nutrition Council Region 7. Paminaw na ito mga partners. Sir, no? Ano na magkakapag pa? Alright, nagbalita mga kapartner sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan.
special episode gihapon mga partners no kasama sa inyo na ganina makauban nato ang atong partners from National Nutrition Council aron pagisgutan nato mga partners another topic para sa ato ang health mga partners no og nutrisyon og syempre isgutan nato mga partners karong episode ang mahitungod sa kidney awareness or National Kidney Month mga ka-partners no. Syempre, atong suki kauban nato mga ka-partners from National Nutrition Council walain si ang ilahang nutritionist dietitian 2 sa National Nutrition Council Region 7 si Ma'am Mary Jessa Vergara. Ma'am, maayong hapon. Welcome sa atong programang Serbisyo Ka-Partner ng Bayan. Yes, maayong hapon, Sir Jimray. Maayong hapon sa tanang tigpaminanon, mga suking tigpaminanon nato sa DYAR 765 ka-partner ng bayan. And karon na nasad tay another episode no as mentioned ni mo Sir no Kidney Month mata karong June. So another session na pod sa paghibaw kung unsa di ay kini about no unsa ang ato ang mga pwedeng mabuhat nga sa part sa pang-nutrisyon para ma-prevent kini ug mahibaw-an nato unsa ang mga cause ug effect aning ato ang gitawag na mga kidney diseases. Alright, bago natin sigutan ang kaning mga sakit-sakit sa kidney, sa hinungdan ani, mo balik sa tag background, no? Mato sa background ni ini Ma'am Jessa, no? Nganong naga-celebrate ta or naga-commemorate ta sa National Kidney Month? Yes, so pursuant di siya sir no og sa atong mga listeners so, sa Proclamation number 184 series of 1993 nga ang National Kidney Month gina-celebrate gid nato every month of June. So dugay-dugay na gyud ay ni sir no nga ato ang gina-celebrate ang National Kidney Month. So kani giawhag gyud ang tanan no nga kanang mahimong aware no sa kanang kani ato ang mga diseases sa kidney or gitawag sad nato renal diseases no in other terms. So every year sir no naga-celebrate ta ani og this year naatay tema sa ato ang National Kidney Month mao kini ang tunay na bughaw ang buhay kung ang bato ay masiglang tunay. So ato ani siyang gina-celebrate to raise awareness not just sa kanang mga healthcare workers no kundi sa entire community no kung unsaon day pag-maintain ang healthy nga kidney no as a foundation nato sa ato ang productive and healthy ug meaningful na uh, uh, sa atong everyday nga kinabuhi. Although nahuman naman ang month of June na Ma'am Jessa, no? After Almost the done vaccination, na no? sir. Ay, tama din. Ano pa man June pa June ta pa man sir. no? So, Oo. at least, no? Dili lang sa month of June, no? Dapat kinahanglan whole year round ginatiman ang atong kidney. So, nganong kinahanglan man ato atimanon ang kidney, Ma'am Jessa, no? Why kidney matters? Health matters, o kidney health matters sa atong kinabuhi. Nganong kinahanglan atimanon gyud nato ni? Yes, so ang kidney sir no usa ni siya kanang part sa ato ang digestive system no ug dako ni siya og role nga gi-play no sa ato ang pagkaon. Everyday man gyud ta no kita kaon man gyud ta 3 times a day or sometimes more than 3 times a day ug dako ang role sa atong kidney no sa pag-filter sa mga nutrients sa mga pagkaon nga ato ang ginakaon everyday. So dapat healthy ang ato ang kidney. So makadepende sad no ang health sa atong kidney sa mga type of food sad nga ato ang ginakaon every day. So that is why it's very important nga kanang healthy ang atong mga ginakaon para healthy sad ang health sa ato ang kidney. Kay if dili na sad siya healthy no or if naa na tay ma-develop na mga sakit sa kidney no parehas ang mga kanang mga UTI or kanang sakit sa bato no so maka-cause gini siya og severe nga kanang mga naano siya yung mga severe nga mga symptoms nga mabati gyud nato no which is dili gyud siya kanang dili comfortable ang ato ang living kung naa na tay mga sakit nga bation especially sa ato ang kidney. Kunya kung di gyud malikayan Ma'am Jessa, Yes. no? May tabo man gyud ni kay actually prevalent na kay ni karon kay daghan na kay mga dialysis center. Di ba? Medyo sa una kay ni kaning dialysis center no pero siguro nagka-modern mo nang daghan na karon ang mga dialysis center pero sa una mo Yes. siguro na naman siguro kidney disease sa una no minus lang kining mga dialysis Yes. center medyo nag modern man gud ang atong approach sa pagpaayo no sa atong kidney although di gyud siya maayo kay
ang dialysis set mga dialysis facilities is igura man siya musala no or mo artificial murag ang role sa kidney iyang i-take over no eh siyempre ang natural nga kidney sa matag tao isa man tunay sakit kidney dili na magud siya mo function di ba mo man gina-explain nila mo nang Yes. mo take place ang dialysis machine para katon siya na mismo ang muhinlo sa ato ang mga atong dugo kay sama sa gisulti nimo ganina di ba nga ang kidney mo tig filter no sa ato ang mga dugo so Mm. unsa day ning mga disease sa kidney Jessa so sa mga wala kad dili familiar ani. Yes, so ang kuan sir no, ang tawag nato aning kanang nanagitay kanang sakit sa kidney is mo na siya tong gitawag nga chronic kidney diseases or CKD. So gitawag siya nga chronic no kay dili man siya kanang kalit dayon nga magkasakit dayon ka nga overnight lang siya no. So gitawag siya chronic kidney disease kay usa ni siya ka sakit sa kidney nga mo progress over time no. So mo develop siya over time. So progressive siya nga condition. So kanang marag siguro karon no sa katong mga hilig kaayo mukaon og mga kanang processed ng mga pagkaon or kanang mga salty kaayo nga mga pagkaon. Of course, dili man dayon diha dayon no nga magkasakit dayon sa kidney no. It takes time. So siguro sa mga naka-experience no if kanang sige sila kaon sunod-sunod ilang pagkaon og mga parat or sunod-sunod ang pag-inom og mga soft drinks no na ay tendency nga kanang musakit ang atong likod no nya kana mugawas na dayon na dayon tay kanang UTI or eventually kung severe conditions kay naa na dayon tay kanang gitawag na sakit or mga kidney stone no so ang kidney man good kay mo gani siya ang mo-filter sa mga waste no sa dugo no so if kani siya dili na siya functional atong kidney or masubraan na siya mo na siya nga kanang dili na siya ka-function sa iyang sakto nga function mo nang magsakit siya and eventually ang uban no if dili gyud siya maagapan severe stages is kinahanglan gyud natong ilisan ang ato ang kidney no but dili man sad siya ingon nakapaspas ang pag-progress niya mo nang mintras karon nga sayo pa no or wala pa tay gipang bati pero hilig na kadaan og kanang mga processed mas maayo nga ato na siya hinahinayon samtang wala pa ta naka-feel og mga simptomas no. Alright, salamat kay Ma'am Jessa no at least sa mga wakabalo siguro ano na may idea no kung sa ni di na nato hulaton siguro nga atong kapamilya or kita mismo magka sikidi kung di ba kung Mao. lisod jud kaayo no so unsa ning mga common causes Ma'am Jessa no you've mentioned a few things no kaning pagkaon na to sa mga ug sobra no kay pwede mo kaon o in moderation pero kung sobra na gani Yes. nag-epekto sa atong panglawas no nya unsay mga risk factor ni Ma'am Jessa. Yes, so ang mga common gid kaayo nga cause no or mga risk factors ani ato ang chronic kidney diseases. Una is ang kaning unhealthy gid nga diet no. So high intake of mga salty or kanang mga parat kaayo nga mga pagkaon, processed foods no. So may mga example sa processed na mga food no. We have atong mga Jollibee, mga Uy, McDonald's, nag-mention mga ka kung ha? ano, fast food. Mm. Ay, oy, sorry. So mga fast food ni nato no, kung baga ato ang mga kanang bitawng ready to eat or convenient na mga pagkaon sama sa mga noodles, mga dilata, mga ug kanang mga giagi na og process no kanang dugay bitaw sila madaot. So Mm. kani nga mga pagkaon usually mao ni sila ang taas kaayo og kanang salt no kay ang salt man gud makapa-longer man gud siya sa shelf life sa pagkaon so daghanon nila og butang ang asin no sa usa ka product and then another thing is kanang dehydration no or kuwang sa pag-inom og tubig so kung dili kay kahinginom og tubig no imuhang imnon is masilig ka og soft drinks masilig ka og kanang juices or kanang mga colored drinks no so mas dako ang chances na magka-kidney disease ka. And then, if naana po kay kanang existing na pudaan nga mga sakit no sama sa diabetes or high blood or kanang
tig smoke sad ka or excessive ang smoking or alcohol nga pag-inom og kanang mga alcoholic drinks. So those are also kanang risk factors pud no sa pag-develop sad nato og kaning mga chronic kidney diseases. Alright. Salamat kay Ma'am Jessa, no? Og as additional pod, unsay epekto, no, kung naatay kidney disease sa ato ang lawas niya, unsay ma-complicate ba ni siya, nabay komplikasyon niini kung naatay kidney disease kay siyempre pag ingon kag tigsala siya sa dugo niya, ang dugo na to, no? Mm. Nagasubay ni siya sa tibuok natong lawas, no, gikan sa ulo hangtod tiil. So kung ana wa nay nagasala sa tong dugo, nya ang dugo ra ba mo ni naga-carry, di ba, sa mga nutrients nga atong gikaon. So from our stomach, di ba, nanay tungod sa digestive system, i-explain na sa tuang during our science subjects, no, sa even Mao sa gyud. elementary, high school. So kung ana dili na kaya dai filter or sa isa hinluan ang atong dugo tungod sa di na mag-function atong kidney, kung sa epekto ni ini, doon na ba yung mga komplikasyon, Ma'am Jessa? Yes, no. So kung ang ato ang kidney nga ang function sa atong kidney sir no is mo decline na or dili na kay siya ka-function sa iyang angay gyud nga i-function, so maglisod na siya og kanang maglisod na siya og kanang tanggal sa kanang bitang waste products. So siya man ang so atong pagkaon no is kuan man niya ginasala man niya ang nutrients ug ang katong waste or katong mga dili na nato kinahanglan sa atong lawas no. So if dili ana, so mo na siya nga makabati na ta og kanang malipong no. And then ang uban is magka problema na no sa pag-ihi no, maglisod og ihi. And ang uban is it's either kanang sakit no ang ilahang pag-ihi pod, and then ang uban sad is musaka ilang dugo. Of course no maapektuhan magyud ang ato ang kanang ato ang blood pressure. And then naatay ka ng imbalance sa kanang water nato sa ato ang body no, so ang uban kay mag-edema or kana bitang manghupong, so it's either sa tiil sa kanang sa now, so possible sa na siya no. And then mag-dry atong skin no, kay mostly if kanang naapod tay kidney disease is kanang again dehydrated ta or kuwang tag tubig. And then pwede pud siya mo kanang complicate pa gyud into further nga mga sakit like complications sa heart no, pwede sad possible sad siya. And then of course kato no eventually in the long run no, so magkinahanglan ta og dialysis para tabangan ang atong kidney no, nga mo filter sa kaning mga waste nato sa ato ang lawas. Kay again if di na siya ka filter man ni siya ang ang dialysis ang mutabang sa ato ang kidney para makapadayon gihapon siya og function sa iyahang angay nga mga functions. And of course, Yes. syempre, di po ta gusto nga moabot na nga sitwasyon, di ba? So, kinahanglan timanon gyud nato atong kidney, Ma'am Jessa, no? So, unsay angay natong buhaton para healthy ang atong kidney, ug maprotektahan nato sa unsa mang ano, sakit nga pwede mo mo infect sa ato ang kidney. So, may angay buhaton para maproteksyonan kini atong kidney, Ma'am Jessa. Yes, so as mentioned ganina sir no, usa sa mga cause gud niya is ang pagkaon no. So ang unhealthy lifestyle. So una mo jud na ang atong unang buhaton no. Balik-balik na tong gina-remind ang publiko no nga if kaya natong mukaon og balance nga diet no. I-lessen na to ang pagkaon ug kanang mga pagkaon nga parat kaayo no, or high in salt or processed na mga pagkaon. So I know sa ato ang modern nga world karon no, murag lisod naman kaayo mangita og pagkaon nga dili processed no, kay halos bisag asa ta mo tan-aw, bisag asa ta mo palit kay processed naman gyud. So amo ang ma-recommend no is mas better if mukaon gyud tag lutong bahay no, or kanang kita ang nagluto mismo, nag-prepare, or kung dili man gani jud kaya no, at least mo likay na lang ta og kanang fast foods no. So mas maayo if kanang mo choose ta og organic or whole foods. So unsa man ning mga organic or whole foods is kanang giluto gid siya no, wala siya kanang giinit lang or kanang dinalian ang pag-prepare. Mas maayo ng kanang mga pagkaon nga kanang
gi-prepare gud siya og insakto. And then of course no, stay hydrated, inom gud og daghang tubig. Ko if dili gud malikayan no, mukaon og salty foods, inom ta og daghang water. So i-minimize ang pag-inom og mga soft drinks no. And then if dili gyud kaya no, so if magsige jud kag inom og mga ingon ana bisag i-lessen lang usa nato kay dili man gyud na ingon nga kanang ibawal gyud nato siya sa tanan no. So ato lang i-lessen antod sa eventually kay ma-avoid na gyud nato siya. And of course, atong i-maintain ang sakto nga blood pressure, ang sakto nga timbang, no, exercise kung makaya. Choose vegetables and fruits more often. So instead of magsige ta og kuano kanang snacks o kanang mga street foods, mas better kung ato siyang ilisan og mga fruit options, no, or if mukaon man gani ta og kanang snacks no kay dili lang permi junk foods no, so pwede man ang mga lagot mo, mga kamote, saging, mas better siya nga option. And karon pud no naman tay mga kanang daghan nga mga supplements pud no nga kanang mugawas nga kanang mga sa market no nga bisag unsa nga mga kind of mga supplements no, so mag careful sa taan na kay naapoy uban ana mga herbal products karon no nga di sad ta kaingon nga ang uban moingon nga kanang pang ayo ko no ani nga sakit no, and I know daghan kaayo og target ana sa ato sa public no nga kanang moinom ka ani kay maulian ang imong ingon ani, but careful lang ta ana kay ang uban ana no kay makadaot sa kidney. So kala lang siya sir no mga things to do or to remember lang sa ato ang mga tigpaminaw. Alright, murag na-mention naman ni mo tanan Ma'am Jessa, no? Ang dapat angay buhaton, no? Siyempre, healthy lifestyle, siyempre, in order for maprotektahan nato ang kidney, gitong i-mention ni mo, mahatagan po nato siya eventually o good nutrition, no? Sama sige mangingon ni mo mukaon tag healthy foods, kung dili man organic kay medyo mahal-mahal po ng organic, no? Maski ikaw na lang mismo sa imong panimalay, di ba mo? Mag backyard gardening ka, Yes, mas makatipid sa ta sir no. medyo ka economically, no, ug at the same time di ba ma-monitor gid nimo imong kinakaon, although di gid mo malikayan kay syempre paggawas nato matutag mall o matutag agenda sa o transaction baron sa downtown area, di ba daghan man kay na palengke. Yes. So di ma-attract yun, no, labi na imong mata na yung mga color din ha, pag abot nimo sa grocery attractive ka ng mga colors sa mga junk foods, di ba? Gituyo kita kay para palatable sa imong mata o syempre palatable po sa imong dila. Mo na ma-attract jud ka pero syempre dapat mo take note kita no nga ato yung atong isituit na igid ta kuan ba? Although may problema mo tilaw lang gamay, di ba? Ang Jessa. So, yes. malikayan. Dili man sa bawal gyud sir. May measures nga buhaton para dili magrabe, di ba na? Katong ngunin mo kung di mo malikayan ng inom ng ano jud kag parat no, mga pagkaon or sobra ka tamis. So, ang imong pangontra na is tubig yun, di ba? Tubig nga, Yes. kanang tubig nga, dili tubig nga basig flavored Tubig lang water, yun na plain tubig. Yes. Flavored water, dili. So, tubig yun nga, anong regular na tubig yung kinainom na to. And of course, inlo dapat. Yes. Diba? Kaya basing ka, complication na kung asaran na nimo ginakuha ang tubig. So, that's it, no? I-mention naman tanan, Ma'am Jessa, at least na remind ang atong mga listeners karon dapat atimanon gyud nato ang atong kidney, no? Di lang karong kidney awareness month nato or kidney month nato, dapat whole year round yun kay adlaw-adlaw bet na nagakaon, no? Yang Pinoy rabag yun kay aside sa 3 meals a day na in between, no? Ang snacks, na snacks sa buntag, na snacks sa gabi, Yeah, dapat yung snacks. Napag ihirit nga snacks sa gabi, no? Kay siyempre tigdugay mo O natulog. gabi, midnight snacks. Oo, midnight snack na. No, nya way tarong tulog. So, dili gyud dapat, no. Ako daghan na kay ilhan nga naigi sakit nga sa kidney, no. Mga sick kidney nga ginatawag. No, luoy kay lang kahintang, no. Ang pag-adto pa lang sa mga dialysis center, dili lang effort kusog nimo, hassle Mahal pa pa gyud kaayo karon sir. mahal pa jud kaayo, no. Although ang natay PhilHealth pero di po ta magsalig sa PhilHealth, no, kay dili na forever. No, kay basig grabe na niya.
siyempre ang imong pamilya kabalo beta no nga mahitag walay trabaho ni imong pamilya nga muna imong agak nimo assist nimo padulong sa dialysis center pero most likely no na na sila yung mga trabaho eskwela pag yun so ang tendency ana kailangan timanon ka ah, abagan ka or tabangan ka sa pag-adto nimo sa mga dialysis center pag-commute pag kung walay sakyanan sobra ka hassle so mo gyud na mahitabo mga ka-partners no dili lang ikaw ang ma-hassle dili lang ikaw magproblema ang tibok banay pagyud ang tibok pamilya ni. So bago to magtapos Ma'am Jessa, no, yung mga final message sa atong mga listeners. Yeah, so sakto jud yung mag-iingon sir no nga lisod jud kaayo kung magka sakit ta aning gitawag nato nga mga chronic kidney diseases. So kana lang no ang ako ang reminder sa atong mga tigpaminaw nga dili man ta magbawal no ang ato alang gyud is eat in moderation, in variety and in balance. So kana lang sir no and hopefully nga daghan silang nakatunan sa ato ang session for this afternoon. Salamat kay Ma'am Jessa no, og dili nagtapos atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan sa sunod episode na pod no sa atong programa kauban nato ang National Nutrition Council sa for another productive episode na pod. At akabalon sa next topic pero ipahibalon nato na sa inyo mga kapartner. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Of course, syempre sa atong mga listeners diri sa atong CBN ng DYAR Seminary Radio Cebu and of course sa ato ang mga official Facebook pages nga live butang nga madunggan ug makit-an mga kapartner. Salamat kay Ma'am Jessa og siyempre, kinihigala ka partner Jim Reviosa. Kauban sa technical sides, ka partner Felix Silvesterna, si Ma'am Eileen, o sa Tibuk, SMNI family mga kapartner. Salamat kayo. Ang Diyos manalangin ka na tata. Alright. So, Ma'am, exit lang sa mag-intro lang ko. Hatagan sa link na bago para sa second episode ng podcast. Muliv ko, sir. Oo. Sige. So, muliv lang ko. So, Okay. Sige. alright, good afternoon mga ka-partners. Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Kamo na minaw sa atong CBN-an, DYAR Seminary Radio Cebu, sa atong mga official Facebook pages po, no, nga nakahook ni alright, mga partners, no, atong napaminawan ang National Nutrition Council pinaagi sa kay Ma'am Mary Jessa Brigara, no, ang nutritionist dietitian nga nagpahinumdum sa kanunay kanato, no, may tungod aning kidney month nato mga partners, kisgutan po nato ang chronic kidney disease, no, CKD mga partners nga isa sa mga deadly disease among Filipinos, no, nga naka-cause gyud og unfortunate mga ka-partners sa ilang mga kinabuhi. Pero syempre, nagpahinumdum ang atong National Nutrition Council, of course, ang Department of Health number one ana, no? Para akdi manon gyud nato ang ato ang kahimtang sa atong panglawas mga ka-partners. So, daghantay na kutlo nga mga pagtulunan, hopefully nga ma-relay nato ni sa atong mga pamilya sa kisa may nakadungog niini mga ka-partners, mga anak, mga parents, no? Auntie, kuya, unsa ba, no? At least kung madunggagan ang ato ang kaalam niini, at least no ma-carry nato ni mga ka-partners o ma-relay nato ni no matabangan nato atong mga pamilya. Kung dili man ta pamilya, kita mismo sa atong kagalingon para aware ta mga ka-partners. Dili tapos sa programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kinigala ka-partner Jim Reviosa. Kauban sa technical sides ka-partner Philip Desenas, Ma'am Eileen, sa kinatibok ang family sa SMNI mga ka-partners. Salamat kayo ug ang Dios manalangin ka natong tanan. Maugkadto ang tulumanong Serbisyong Kapartner ng Bayan. Ubanay kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, alauna hangtod alas 2 hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMN Radio Cebu.